Heart of Jesus, Mother of Perpetual Help, San Antonio de Padua, sa adlaw na tawhan nila ni John Alfonos o Joseph Alexus Soco, good health, graces sa graduation nila ni Jonah Capuras o Gihan de Horas, hala ni Dina de Horas. Pasalamat kang San Jose, Santo Niño, Brensa Rigla sa maayong lawas, hala ni Arlene and Ray Aninion. Pasalamat sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, the seventh Archangel, Señor Santo Niño, Saint Joseph, Mama Mary, and all saints, sa adlang natawan ni John Marty de Salas, hala ni Mary Ann and Mario de Salas and family. Pasalamat sa good health, blessings, business, and peace, hala ni Marites Impas. Pasalamat sa adlang natawhan ni Geneza Arsenal, sa mga grasyang nadawat o pagka-regular sa trabaho, hala ni Kevin Pino Olasiman. Pasalamat sa ika-44 nga adlang natawhan ni Clan Kier Zena Rosa, hala ni Clan Kier Zena Rosa. Pasalamat sa ika-22 nga wedding anniversary nila ni Rovilyn o Archimedes Labares, hala ni Mr. and Mrs. Archimedes Labares. Pasalamat sa Holy Trinity, Mama Mary, Saint Joseph, San Vicente Ferrer, San Alfonso, San Roque, San Miguel Arcangel, San Antonio de Padua. Sa ikawalo nga wedding anniversary nila ni Jose and Sheena May Belmonte, halad ni Jose Belmonte and family. Petition for complete healing and recovery of Maria Socorro Ipay S. Ramirez and for success of operation of Kit Nakua Jaime, halad ni Jikjik Jaime and kids. Ato sa diapit sa mga pag-ampo ang kapalayang dayon sa mga musunod nga kalag. Sa kalag nila Jesus at Teodoro, sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Angeli T. Bohols. Sa kalag nga ni Arlene, yours ni Carla Oz, halad ni Ranili family. Sa kalag ni Ernesto, sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Dionson family. Sa kalag ni Julian Siriaca Adoracion Epifania Lucilag, sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Jose Francisco Lomapaz and family. Sa kalag na Philip Antonio Jose Mamarco Fe, o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Jikjik Jaime and kids. Sa kalag na Faustino Benvenido Felicidad Domiciano Sr. Crisanta, og sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Arlene and Ray Aninion. Sa kalag na Janine, Nara, Teodosia, Silvio, Alipio, og sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Janine Anses. Sa kalag nila Perla, Primacio Sr., Faustino, Vivencia, Ray, og sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Joseph Bering. Sa kalag na Luz, Maria, Fidel Sr. Corazon, Maria Corazon, Abondia, Rosario, sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Cristel Ann Bering. Sa kalag nila Michael, Amormia, Natividad, Nicolas Benigna, hala ni Arthur Flores. Sa kalag na si Vera Ignacio, sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Behaza family. Sa kalag na Melicio Sr. Gloria, sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Sahonia family. Sa kalag na Salome, Emilio Jacinto, Marife Peter, halad ni Jose Vilmonte and family. Sa kalag na Clarita, Joanna, Rodolfo Peregrino, Ernesta, halad ni Jose Vilmonte and family. Sa kalag na Eufemia, Federico Cesar, Zosima Cristina, sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Marcosa Cinemenio. Sa kalag ni Rodolfo Sr., halad ni Belingan and Anganas family. Og alang sa kabus ng mga kalag sa Purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakop sa servants of the suffering souls apostolate. Tanang kanasuran, tanang kahatawhan, at ninyo o pagdayig ang Diyos kay nagalungkat ang iyang gugma o kaloy alam kanatong tanan. Galungkat ang iyang gugma ug kaloy alang kanatong tanan.
samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab ka na. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga sala. Ramandam kita pagsaulog nga ikanapulog tulo nga Domingo sulod sa tuig. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, bisalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan na kita sa Diyos nga magagagahom sa nga tanan. Pasayloon sa ato mga sala, daron kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit mong hari. Diyos Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon. O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran kini among ipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Salomon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon, ug kun ang buhi nga mabinuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon dili maoy nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Ug sila nga iya sa yawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Ipayaw ko ikaw, Ginoo, kay imo akong gigakos pagayo. Ug wala ka motugot ngang akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahilanman sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahilanman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Day ka ang Ginoo, kamong matinumanong kaniya. O pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang mayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghila, apan sa kadlaw ng pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas. Pamati o Ginoo, kaluy ako. Ginoo, pagpakahimo ako magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangtang ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Diyos, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay imo ako nga giluwas.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Kay bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban, aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo ni ining panahuna, makatarunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya kun kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ang daghag tinigom wala masubrahi, ug ang jutay tinigom wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, maanaw sa kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, mibalik sa Isus pagtabok sa lanaw, ug didto may dakong panon sa katawhan nga mailirong kaniya. Ug miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga niadtong dapita, kaginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Isus, mihapa siya sa antiilan, ug nagpakiluoy pag-ayo nga nag-ingon, ang akong gamayng anak nga babae nasakit, ug naglisod na. At tuwa ang taon siya ug hikapa aron mamaayo. Ug mikuyog si Isus kaniya. Daghan kaayong mga tao miuban kaniya, ug tungod ni ini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga gitalinugan ug nagantos ni ini sulod na sa 12 ka tuig, bisan pag gitambalan na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, apan wa gyud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Bigrabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungod kang Isus, busa mi suot-suot siya sa katawhan ngadto sa leyon ni Isus. Unya nakaingon siya sa iyang kaugalingon, kung mahikap ko, bisan lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Isus, ug mitang-on dayon ang iyang talinugo, ug gibati niya nga naayo siya. Diha-diha, gibati ni Isus nga may gahom, nga may gula kaniya, busa milingi siya sa mga tao, ug nangutana, kinsay mihikap sa akong bisti? Apan nagpadayon si Isus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya, miduol nga nagkurog sa kahadlok, ug mihapa sa tiilan ni Isus ug misugilon sa nahitabo. Unya mingon si Isus kaniya, anak, naayo ka, gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon ug ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Isus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak,
busang anong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Wala tagda ni Isus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo, ayaw kahadlok, salig lang. Kunya wala siya'y laing gitugutan sa pagkuyog kaniya, gawas lang kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago o si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Isus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay ug pagminatay. Midayon siya sa balay ug miingon kanila, ngano bang nagkaguliyang ug naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unya gipagula ni Isus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niyang amahan ug inahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanuigon og 12 ka tuig, mibangon ug milakaw. Ug gilabihan gayud nila kahibulong sa nahitabo. Apan gipinahan sila ni Isus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa mahitungod ni ini, ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw. Manglingkod sa makadiyot mayong hapon kanatong tanan, may gabi iba, may buntag, may udto. Sa tanan nga mitambong nining live streaming mass gikan sa National Shrine of St. Joseph Parish, Madawi City, Philippines. Ug ganiya na kita sa ika-napulog tulo nga Domingo sulod sa tuig nining year B. O nagisgot kini sa mga milagro no ang gihimo ni Isus ngadto sa mga tao nga miduol kaniya, no, daghan kay nasakit panahon sa atong Ginoo, daghan sang nangamatay panahon sa atong Ginoo, pero dili tanan nangamatay panahon sa atong Ginoo yang gibanhaw. Dili sa tanang nangasakit sa talinugo, mga kanser, uban pa mga sakit nga gipang-ayo sa Ginoo. Pinsa man tong mga tawhana katurang miduol kaniya, misangpit ni hangyo, nangamuyo, nangalyupo siyang panabang, no? Kunya ang Ginoo napakita sing gahom sa iyang pagka-Dios nga niayo siya sa mga sakit ug labaw pa iyang gibuhi ang namatay, no, ang anak ni Jairo. Kunya muna karon ato sang gisgutan ang bahin sa kamatayon kay usa sa mga hitabo nga dili gyud kapugnan sa tao mao ang kamatayon. Bisan unsa pang iyang posisyon sa katilingban ay nahuptan o bisan unsa ang ilang propesyon, dili gyud siya makapugong sa kamatayon. Pero sa atong unang pagbasa, tagingon gayud dinhi nga ang Dios wala magmugna sa kamatayon, o kon ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Nya sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Pero diin man di ay gikan ang kamatayon. Matud pa sa basahon sa unang pagbasa gikan sa kaalam ni Solomon, nagingon dinhi nga ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Unya ang bitin nga nagtintal ni Adan ug Iba sa tanaman sa Eden mao di ay ang yawa. Ang yawa nagtakuban sa dagway sa bitin. Ang yawa mao di ay ang nagtintal sa tao sa pagpakasala. Tungod sa sala, ang tao gisilutan sa Dios o mga pag-antos, kasakit ug labaw sa tanan kamatayon. Sukad sa pagpakasala sa atong unang mga ginikanan, ang kamatayon mao na gyoy naghari sa kalibutan. Ang tao kay moagi nagyud og kamatayon, dili na kini kapugnan
ang kamatayon. Dili na kalikayan, dili na kabalibaran, dili matag-an, ug di na sa dato mahibaw-an, no? Kano sa kita mamatay. Sa kadaghan nga nahimo sa tao dinhi sa kalibutan, wa pagyud siya makadiskubre og baksin, medicine nga makapugong sa kamatayon. Pero sa Jesus atong ebanghelyo karon nagbuhi sa bata nga namatay na, gihilakan, nagminatay ng mga tagtungod, no? Sa atong ebanghelyo nga atong Ginoo, yang gibuhi ang bata, yang gimanduan, no? Juan kining matupadinhi nga ningon ang Ginoo nganong nagkaguliyang ug naghilak man kamo, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Nya gipagula ni Hesus sa mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Ug gidala niya ang amahan ug ginahan sa kwarto sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata ug iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Ato pa dinhi diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. No, makita nato dinhi mahulagway nga para sa Ginoo ang kining nangamatay sama gyud nahikatulog. Kay giingnan na sa Ginoo ang bata nga bangon, nga kining pulong nga bangon ato ra maning madungog kanang ini kabuntag. Mingon atong mama, atong papa, dong, day, bangon na mo kay eskwela, bangon na mo kay maligo, bangon na mo kay narbaho. Ato pag bangonon ganita, buhi dayta, no? Muna ang meaning sa kamatayon pag-abot ni Hesus. Ang kamatayon dili na mo katapusan sa atong kinabuhi, pero mula ni siya samag paghikatulog. Bumitan ang kanang pulong nga menteryo, gikan sa pulong nga Griego nga koimeterion, meaning a place where people are asleep, no? Kang lugar, ang menteryo mo din lugar din ang mga tao nahikatulog. Unang kung bisita kitag mga menteryo, gididaan kita simbahan nga magsaba-saba ta dito. Di kita magdaan dito mga karaoke, videoke, TV, labi na sa mga adlaw sa mga minatay. Kaya mga tao diha nahikatulog. Moabot yung panahon nga sila pukaon, banhaon sa Ginoo, no? Nya ang mga tao, no, sa kadaghan sa atong nahimo dinhi sa kalibutan, kahimo na tag mga computer nakaabot na tas buwan, ato mga sakyanan, mga automatic, ato mga gadgets, mga high-tech, wa pagi mga bidisin, mga baksin nga namugna, na diskubrihan, nahimo nga makapugong sa kamatayon. Wala pa gyud until now. Kay wala gyud tao nga makapugong niini. Kaya ang Ginoo may naghatag nato kinabuhi, siya sad ang magbawi niini, siya sad ang maghatag nato niini pag-usab, no? Unya ang kamatayon nga atong gikahadlukan para sa Ginoo, mo dili gyud nato ni angay kahadlukan, kay naa sa Ginoo ang atong paglaom. Kay matupan niya ang tao nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Usa gyud rason ngano nga giayo ni Hesus ang anak nga babae ni Jairo nga namatay tungod kay nakita ni Hesus ni Jairo ang iyang paghigugma. Kay gibati, no, pagduol ni Jairo kang Hesus, iyag yung gihangyo ang atong Ginoo nga matupad dinhi ang akong gamayng anak nga babae na sakit ug naglisod na.
ato ay taon siya ug hikapa aron mamaayo. Pasabot nga ang giantos, ang kasakit nga giantos yang anak iya sang gibati. No nakighiusa siya sa pag-antos yang anak, lakton nga pagkasulti ang kining amahana nga si Jairo, pangulo sa sinaguga, dako kay paghigugma siyang anak. Munang gibati niya ang kasakit siyang anak. Munang pinaagi nining gugmaha, nakita sa Ginoo, no? Nga dako kay siya gugma siyang anak, pinaagi ning paghigugma siyang anak, giayo ni Jesus, gibuhi ang iyang patay nga anak, no? Kunya ikaduha sang milagro nga aton nadungog dinhi sa ebanghelyo, usa ka babay nga gitalinugan sud na sa 12 ka tuig. Pero sa kadaghan nga mga tawo nga misuot-suot nga nakahikap sa sidsid sa Ginoo, nga nakaduol ngadto kang Hesus, nganong kiniramang yung bayhana ang naka-catch sa atensyon sa Ginoo. Sa kadaghan nga nagkonsisok dito, duol kang Hesus. Sa kadaghang mga tao nga nakahikap kang Hesus, nganong kiniramang bayhana ang nakatandog sa atensyon ni Hesus. Kay una sa tanan, kining bayhana miduol kang Hesus diha sa pagtuo, diha sa pagsalig. Sa dihang mihikap kani siya tungod sa iyang pagtuo, gipangita sa ni Hesus, no? Nindot kani yung pagka-ano, ang gibutang dinhi nga nangita ang Ginoo kinsa mihikap sa kong bisti, no? Apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gyud ang mihikap kaniya. Kay sagaran natong mga tao, kita may nangita sa Ginoo, mianhi ta sa simbahan aron nangita kita sa Ginoo, magpaduol kita sa Ginoo. Pero kining bayhana sa ebanghelyo, ang Ginoo maoy nangita kaniya. Nganuman tungod kay nakatandog siya sa kasing-kasing ni Jesus. Kay miduol kining tawhana, kining bayhana diha sa pagsalig, diha sa pagtuo. Sa kadaghang mga tao nga nagpunsisok, misuot-suot, tapad kang Hesus, pero usa ra gyud ka babae, usa ra gyud ka tawo ang nakatandog kaniya, katurog yung miduol uban sa pagsalig, no? Muni nindot kaayo karon, no? Tingali daghang kitang nanimba dinhi, daghang kayong nagduol sa Ginoo, pero wa kay tay pagtuo sa Ginoo, kung wa gyud na sa tong kasing-kasing ang pagsalig sa Ginoo, kawang lamang, no? Importante kaayo nga moduol kita diha sa pagsimba, di uban sa pagsalig o paghigugma o pagtuo sa Ginoo, no? Nya ang Ginoo usab nagpadayag sa atong mga sa ebanghelyo karon nga wa gyud imposible niya nga maayo niya ang tanang mga sakit. Kay kining bayhana nahurot na ang iyang kwarta pagpatambal sa mga doktor, nahurot na ang iyang mga kanang yang salapi mato pa dinhi, pero wa siya mahutdi og paglaom. Inot kayo nahurot ang iyang material nga mga salapi, pero wa mahurot ang iyang paglaom, kay naglaom siya kang Hesus. Doon na pagay nahibilin nga iyang nahuptan ang iyang paglaom, pagsalig kang Hesus. Nya si Jairo, sa dihang gibalitaan siya sa mga yang mga sulugoon, nga gisugat sila sa daan, nga patay na imong anak, ay nagsamuka ang magtutudlo, ningon ang Ginoo, salig lang, wa sa maminaw sa mga sulugoon, didto sa naminaw sa mga pulong ni Jesus, nga salig lang, fear not. O kining pulong nga fear not ay kahadlok, salig lang. Nahipatik kini sa 365 ka higayon in the Bible. The word fear not
is found in 365 kining kanang ang kahigayon times, no, 365 times. Pasabot sa Ginoo nga kining 365 times is equal to 365 days in a year. Matag adlaw dili kita pabalakon sa Ginoo. Dili kita mabalaka, maproblema kay ang Ginoo anaa andam kanunay moayo kanato. Andam kanunay mo atiman kanato, andam siya kanunay mo pakaon kanato, andam siya mubuhi kanato. Kaya ang Ginoo manggihatagon, maluluyon, mahigugmaon ato pakpakan si Jesus, no? Kay siya nagtulo kanato. Kadili kita mabalaka, di ta mahadlok bisan pagdunay kamatayon, no? Yato hinumduman nga kining kamatayon duha ni kaklase. There are two kinds of death. Doon na gitawag og physical death. Nga bisan gani atong Ginoo ni agi ni ini, mga birhen si San Jose nangamatay. Wa ni pilion. Bisan mga senador, gobernador, mga kargador, mga emperador, basta kuhaon atas Ginoo, di kita makalikay ni ini. Ang atong kahadlukan kanang gitawag og spiritual death, no? Unsa man ning spiritual death? Ang spiritual death mao ni nga moabot gyud sa atong kinabuhi nga kita mugahi, kanang gahi kay ka pasimbahon, gahi kay ka papasayloon, gahi kay ka patabangon, gahi kay ka pahigugmaon. Moabot kasi mong kinabuhi nga ikaw mugahi kana mo na angay kahadlukan kay makapa-impierno kanang kamatayuna, no? Muna ang ato ginang likayan ang gitawag og spiritual death. Unya ang mga tao usab nga nangamatay nga mahigugmaon dili na to kabalak-an kay nagpabilin silang buhi hangtod sa kahangturan kay ang gugma way kamatayon. Munang sa ikaduhang pagbasa suwat ni San Pablo nag-awhag siya, no, nga magbangihatagon kamo, magbangihigugmaay kamo, magtinabangay kamo sa mga katilingban nga Kristohanon nga nanginahanglan sa inyong panabang. Kay pinaagi ninyong paghigugma, magpabilin kamong buhi. Kay ang gugma, way kamatayon. No, kanang mga tao nga nangamatay nga matinabangon, mahigugmaon, maluluyon, pirming hisgutan, pirming hinumduman, pirming handumon, pirming istoryahan, bisag nangamatay na, nagpabiling buhi. Tungod kay ang gugma, way kamatayon. Pero nagsiga gani atong mata, naginhawata niya watay gugma, unya inigpista manira, inig-birthday dita mangagda, ini pangaon kita-kita ra, labi na makaon taghumba dita mangagda, ingon na mga silingan, may tagatakihon, no? Kita, bisag nasiga atong mata, naginhawata, watay gugma, patay na ta. No? Pero tanawan nang nangamatay, nga dunay gugma, nagpabiling buhi hangtod sa kahangturan because only love lasts forever. Muna kung ganahan tang mabuhi at tubangan sa Dios, kinahanglan gyud tang magmahigugmaon, magmatinabangon. If you want to live forever, you must show your love for one another. You must care for each other because in love we will remain alive forever. Ato pakpakan ng Ginoo. No, kay gugma importante katong kinabuhi. Dili nato kahadlukan ang kamatayon. Ang ato kahadlukan kung wa natay gugma sa usag-usa, mo na ni sinugdanan sa atong kamatayon nga tinud-anay. Kay ang tao magpabilin yung nga buhi hangtod sa kahangturan kung doon na siya gugma. Kaya ang gugma, dili gyud mamatay. Busa manindog kitang tanan, mag-ampo kita nga dos Ginoo. Nagatuo kami sa saga Dios, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Jesucristo ang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gilubong,
Mikunsad sa mga nangamatay sa katulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay. Bisa ka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mubalik sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambita sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pakabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Ipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios atong Amahan. Masaligon ni iyang gugma, mudangop kita kaniya diya sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaom og bag-ong kinabuhi alang sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran magtinabangay aron maundang ang hulga sa gyera ug makabut ang malungtarong kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga batan-on kanunay magalakaw diha sa ilang pakighigala kang Hesukristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, mga nagbingaw ug mga sinalikway, makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sila nga namatyag anak, mahupay ug malig-on bisan taliwala sa ilang kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Diyos sa mga amahan, gipadayag mo ang imong gugma alang kanamo diha sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus imong anak. Dugangi ang among gugma alang sa usa sa ingon mamahimo kaming imong mga tinun-an. Nagampo kami pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kining imong ihalad, ang panog pinungabot sa yuta. O ginamasa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalag-alang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kangturan. Mga igsuon, magampo kamo, arong ako yung sakripisyo
Dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok ni santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa magtabang unta namo sa makanunayong pagalagad kinimo, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Sangay ug matarong. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kanaluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon og siyang pagabanhaw, mihatag sa kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Ubusan uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan, daygon ang nagawani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw, Ginoong tubran sa nagasantos ipadalangin mga espiritu, aron pagsantos sa mga gasar mahimo kanilang kanamo nga lawas dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang gagalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas, may hatag ni iniingadto sa iyang mga tinunan ug mingon dawata kini ninyong nga tanan ug kana, kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ni hatag ni iningadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikngan. Aron paghandom sa gamatayon, pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapsalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip, nga angayan nga matubang mo alagad kanimo, himua nga kami, nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo, hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi isab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose, sa mga apostoles, na mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo, magagagahom nga amahan niya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para magampo kita sa amahan atong awito ng mga pulong, nga gitudlogan nato ni Kristo atong manunubo, samahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala kanamo, o dili mo kami tugyan sa mga panulay, inunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon, naron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salawg milayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga salagon nila ang pagsalig sa imong simbahan. ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanim. Karon ipakita ang timaan tung pagkamanagsuon ng panagdait na aking tanan. Peace.
kaloy kami, kaloy kami, at agi kami sa kanina. Mga igsuon mao kini si Jesus ang Kordero sa Dios, ang atong kinabuhig pagabanhaw, siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang mituo o gidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, ni ko angay kulat kanimo, pamulong lamang. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa kamatayo nakabuntog, unsod mong pagmahal, alang kanimo gipakita ko. Halos siya pagahisgutan, kay kini sinukod ug mabalhinon. Pakitaon mo na ako sa hihingpit mong kaayo, ug pasabta ako sa pagkamadalihon mo. Pun akining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Pakitaon mo na ako sa hihingpit mong kaayo, ug pasabta ako sa pagkamadalihon mo. Pun akining kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi,
ug magtabang ka namo sa pagdala sa imong gugmanganhi sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ang paminaon mga importanteng mga pahibalo. Pahibalo, una nga atong second collection karon alang sa Obulum Sancti Petri or St. Peter's Fence. Uspon ko ang atong second collection karon alang sa Obulum Sancti Petri or St. Peter's Fence. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish ni atong June 22 ug 23. Niabot og 34,917 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, ang Psalmist Ministry nag-awhag kung kinsa kadtong buot na mamahimong salmista nga andam sila nga modawat o bag-ong aspirants. Palihog og duo lang sa opisina o pangitaa si Gina para paghatag sa inyong full name o contact details. Ikaupat, karong Huwebes, July 4, adunay Holy Hour o pagpangumpisal sa alas 8 sa gabi. Ikalima, naghangyo gihapon sa inyong suporta kami sa ongoing repainting sa atong simbahan. Katapusan, ang pamilya o kaminyoon giatake. Isip madasigon nga mga Kristohanon, kinahanglan kitang mubarog aron mapanalipdan ang mga mithi sa kaminyoon nga gipasabot nga usa ka malungtaron nga sagradong panaad sa pagpanalangin sa atong mga pamilyang subuanon. Gihangyo kanamo nga una, hibaloi ang mga isyu o pagkat-on sa pagtulunan sa simbahan, pinaagi sa pagbasa sa primer. Dili sa diborsyo, oo sa kaminyoon. Ikaduha, paghimo o konkretong pagpadayag sa imong baruganan sa pagtuo, pinaagi sa pagpirma sa signature campaign nga himuon sunod Domingo. Ang atong Commission and Family Life maoy mangulo ni ining mga kalihukan. Ikatulo, atong iampo ang atong mga leader, ilabi na ang Senado nga magiyahan sila sa Espiritu Santo sa pagdesisyon ni ining balaudnon bahin sa hingpit nga diborsyo. Og sa katapusan, maninguha kita sa pagpalambo og malipayong kaminyoon og pamilya nga makalahutay sa pagsulay sa panahon o kasakit kay kini mao ang labing dako nga pagpamatuod batok sa diborsyo. Kanunay natong hinumduman ang pamilya nga nagampo nga magkauban, magpabilin nga magkauban. Daghan kayong salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyang Diyos nga mga gagahom sa tanan ng Amahan, ng Anak, o ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, tundado ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Patunggay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba mo. May gabi kanatong tanan.